Bisa naman kami. Bay. Patay bay. Dugap ni wala mata ni. Lah, Patay bisa bay. utong dako na may bungo. Bahala na basta makalikot tas dam. Abay ah. Ayun na ulat tas ako may gilis ako. Pagdali kay. Diyan karon. Pagdali. Bay, basing madakpan tas tagya diri bay ha. Dali ako. Pagdali bay. Patay yun. Tas diyan tagya diri ron. Tara na, tara na. Tara na. Tara. Si kuya nabilin. Tara kuya. Tara. Tara. Ay, Hello, patay. Kala na kablo, nalibang ko. ay, Asa mo nung mga tugo, di mo mo kaulat? makaligot tas dam. Dam, maligot ang dam. Oh, dah. Dako, magbayad na diya. Bahal, magbayad. Uy, asa? Balik diri, balik. Nagdiro. Ayaw mo sa kay. Dako kaming bayad rin, at 5 milyon. Kabalo mo yung lugaran eh. Ha? Kaning lugaran ni tauan eh. Tawan. Oh, tawa oh. Ano po niningong ko? Ayaw yung magpataka og lakaw-lakaw diri. Kay makitaan taning tag-iya karon diri nga. Ata daron diri. Ah, patay kita ni kabayad kita nig 5 milyon. Balik na basta makaligo. Gadam. Sabi lang. Sige may tao, sige tag-iya ba? Kinahanglan nato nga pagkasulod dito dapat makaligo na ta diretso. Kaya para ingnon ba nga basa na ta tapos basta. Tara na. Ay, ana. Turun na. Libungan delivery. Unsay delivery dili man pud panda. Uy, naman ka. Di na pagpanda. Buwan diapers na. Unsay divers na pakalayo. Para yun mundo ba? Oo, mga eskwelahan. Tanaw ko na oh, libungan, diversion, dam. Muna. Ay, Ay, katanga ay ninyo ha. Ay, magsaba. Tara. Hubo. Anong kailangan kong gawin? uy, nakasal ka diya. Uy, kamagsa. Uy, kamang lang. Kamang lang, bahanag mga ugaw. Kamang. Hupo, maayo. Hupo. Ikaw, hupo ng maayo. Pwede daw, natakpan. Ah, kapuya gid. Inot kayo. Bisod gining natay mga sakyanan nga mahal-mahalo no, mga mahal pas mga Mercedes-Benz, mga unsa pa dira ang sakyanan. Uy, akong good. Ikaw, dito ka. Sige, lang ito. Sige, tagi. Uy, kabahanag ko ninyo dyan. Sunod mo ka. Diyan ni Muy. Yan ni mo. Ay taya na kong mga gold oh. Ay nako. Wala, delikado ang likod dito. Patay na iyak. Ah, paspasa makadagan oy. Paspas pa mas manatan. Ah. Mao jud ni sila ba? Kapila na nako ni nadakpan pero wag na ako nadakpan. Di lagi mo ka-afford sa 500 million yan nga entrance diri sa kuan. Ako ang paliguan. Wow. Nga animal jud mo. Saka. Si yaw dito. Uwam. Hambog kayo. Padapin. Pungko mo. Pungko na yun. Sabak. Ah, pwede ko dyan mahatlok pa na. Walang tayo 500 million nga mahatag pero kaning kumo na ko sobra ni 500 million. Ayaw, paghilom ako na bahala ana. Ha? Pagkaisuga mo lakaw. Wala pa na to na. Ayaw lagi. Ako lang nagani. Saba. Siya na lang. Bahala. Suga pagkaisuga, hupo lang mo. Isuga. No. Ako'y bahala ni. Wala lagi pagkaisuga na wong oh. Padulong na diri. Banter gitu mga bata ato. 200 sila kabot. Tay gitong duwaron ah. Ta gitu. Subak din ang mata. Hilom lang yung bay. Sa ato sila ron. Sa naman mo? Kinsa imong ginasaligan dong, ha? Ulog akong t-shirt na tag 300 million oh. Wow! Tago, ali dali.
Kamu gani, kung kamu lang kay duwa mo sulod diri. May pagwak na lang mo nanulod, huh? Kamu, kinsa yung gisaligan? Ay. Ay. Huh? Kanay ni gisaligan? Boss. Ikaw minanay. Boss, ayaw, boss. Boss, ayaw, boss. Pagpulatan ako mga kon ha. Boss, ayaw lagi ba? Boss, sorry no, boss. Di ko mangutubos ka ng practice, boss ba? Ka ng boxing ba? Ano, wall hook. Boss, ayaw lagi, boss. Practice. Karon, makabalo jud ka unsay feeling sa gipraktisan, ha? Sa ba day? Dili, manggod. Daga na lang kung di ka gusto mo praktisan ron. Ay, madali. Wala pa ka na ito, wala pa ka na ito. Ano to? Bakit na sa tayo ko? Ha? Patay na ka. Wala pa ka na matay. Isa pa. Patay na ka. Patay na. Wala pa. Kamusta yung mga likod? Tara na, be? Okay ra yung likod? Okay ra na? Tula. Dili katol, no? Katol man. Kaligo to. Katol na, likod. Kaya mong giligiran, no? Muna yung mong giligiran, no? Sampinitan. Pinitan. Wala ka nasakitan? Katol din na. Ako nasakitan. Ano man? Ay, sakit naman daan.